Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Sada na pud tamang higala ni nga atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad Reverend Father Edwin AA. Bino adlaw karon nga Sabado, pit sa 29 na gyud sa bulan sa Hulyo. O karon na yung adlaw ang among fiesta diri sa Tambo. Okay? Aw ganina padayon padayon na gisog ganina nahitabo na ang misa alas 9:30 niya human nagpagaon gani nagpadayon karon ang programa alang usab sa kapistahan ni Senior Santo Tomas Apostol. So, viva Senior Santo Tomas. Okay, no? Abino padayon ta sa ato ang mga Sabado karon manghigala, no? So atong timbayaon og may mudto ang tanan nato mga lay ministers ug mga adlaw mga brothers ha. Adto na punta sa tagsa-tagsa nato ka mga field atong mga assignments alang na atong dunay mga kapilya. Oh, may mudto kaninyo na ginaot ta nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ang atong mga lay ministers. Ang ato pon nga mga MBG, kumusta? Nahala, sige naman noon mga MBG there sa Ayugon, pinanguluhan ni Sister Fe Tabo-Tabo. Everyday ganun silang nanilhing. No? Dili na, pagka Domingo, dili na dakong limpyuhon. Dili na kayo dakong limpyuhon. Kaya everyday naman sila. No? Ako di ay mga, by the way, ang ako di ay mga MBG dire sa Kuan, sa Ayugon, Kuan kayo na sila. Kanang mga sa ato pa na aktibo. Mga aktibo kayo. Mga ako, mga sakop dire. Dahala no, may ngunto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao ug atong timbayaon usab ug may ngunto ang atong talahurong obispo. Okay. Bino wala lang una katakaro si BCP News mahigala ha kay medyo kuan tagamay, ulo apiki tagamay mahigala no. Bino apil siguro sa atong CBCP News mao ang kapistahan ni Senior Santo Tomas. Gisaulog karon sa Bikaryato ni Santo Tomas ang iyahang kapistahan, no? Diri sa Ayungon, Bindoy, ay Tayasan ug Himalalon ug imanusab ang Quasay Parish sa Tambo. Gisaulog kini diri mismo sa atuang parokya sa Tambo. Dahil si Sub Dumaguete na nawagan usab di ay og dugang kining hinabang alang sa mga dioceses dito sa may National Capital Region nga na grabing naapektuhan ni ining bagyong Igay. No? So panawagan karon sa mga katawhan diri sa Diocese of Dumaguete nga mutabang, muhatag og pipila ka mga hinabang alang kanila. Siguro in amount ka ng cash na gina siya. Kay mura ang cash nila itong ihatag kay layo baya pagdala dito lisod. Lisod po ng dalan. Okay na, padayon ta may galang atong Saint of the Day karon. Sigo diri sa atong listahan. Atong tan-awon diri sa atong listahan. This July 29. Ang ato ang patron saint karon. Ang ato ang patron saint July 30 mao si Saint Peter Chrysologus. Saint Peter. Abino kini si Saint Peter Chrysologo, taga Imola, Italy. No, obispo po ni siya. Called Chrysostom, nga naman, the golden mouth. No, nga naman, maayo kay siyang musulti. Doon na siya maayo kay nga oratorical eloquence. He practiced many corporal and spiritual works of mercy and ruled his flock with utmost diligence and care. He died at Inda, Italy, and model doctor of the church as a result of his simple, practical, and clear sermon, which have came down for us nearly and dealing with gospel subjects. Sa karong adlaw may gala ato karon nga gihinumduman lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Peter Chrysologus. Okay. Bino ari kita mahigala sa ato ang katekisen. Abino laing rason, no? Laing rason kay kagahapon no ni ang ato ang usa sa ang atong gibiyaan nga topic kagahapon
kabahin sa rason ngano nga sa pahaki atong bumbahan ni ako diri lalong kay murag daghan ng lamoks. Okay. So ari kita mahigala sa laing rason nganong musimba kita. Number one, the second reason nganong musimba ta is it is the command of Christ. No, sugo gyud kana mismo ni Kristo. Sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 14 hangtod sa 19. Sa pag-abot na sa takna, mitambong si Jesus sa kananan. Uban ang mga apostoles ug miingon siya kanila. Dako kayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Sa dili pa ako magantos. Kay sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mukaon niini hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios. Unya gikuha ni Jesus ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug miingon, dawata kini ug bahina ninyo kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom niining bino hangtod nga madawat hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nagingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aging paghandom kanako. So kining pagpikas-pikas sa paan, mao kini ang primerong misa nga gihimo ni Kristo. Na gusto niya atong balik-balikon aron atong hinumduman ang iyahang pagpasakit dito sa krus. Ang iyang pagpasakit ug iyang pagluwas kanato. So ito pa si Kristo mismo niingon nga buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. So muna inguni ana kay importante ang misa. So muna nga og mga adlaw ay mo kalimot ha. No, simba kita, pangayoon nato sa Dios unta magmaluluyon siya kanato ug makighiusa kita kaniya og mga adlaw diha sa Santos nga misa. Kay matud palagi usa sa mga rason nganong manimbag kita mao nga sugo gyud kini ni Kristo alang kanato. Apeno, di nila ako magdugay mahigala ha. Kay medyo busy-busy taron gamay. So, sa ako na ginaingon, Sabado karon, ugma, Domingo. Okay, mo nga nimbag yun. Manimbag yun, pangayos, Ginoo nga unta. Tagaan kitag may lawas ug ubanan sa atong mga buluhaton. Adlaw. Daghang salamat ug maayong mudto, Pilipinas!